Ngita kay karon ay way lingaw. Lah, bisa mana? Lah, masalud. Lah. Aduh. Lah. Isa bab. Isa ayaw ma. Ha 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 ha. Luwati kinsam tingog. Ako si Weidom, ganahan ka makatig amigo. Hala, ikaw deh si Weidom. Oh, ako. Ano naman di ay? Ang tangagod ni ah. Okay. Loh. Wala na tangsang na. Ako si Weidom kay 1, 2, 3 action. Ako ingan. Ako si Weidom. Ano ba? Kau deh si Weidom. Ako si Weidom. Ano ba di ay? 3 action. Mga chicas lumalapit kahit saan ako dumayo. Alam nila kung gano o atigasahan. Malalandi Pilipina, mga taga Marikina. Kahit di ko kinikita lahat sila Pilipina o di ko